Mikabat na sa 171 million pesos ang natalang danyos sa poultry ug livestock sa Northern Cebu base sa data nga gipagawa sa Department of Agriculture. Samtang mukapin sa 6,000 ka mga trabahante nga apektado sa linog ang natabangan usab sa Department of Labor and Employment. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Dili lang mga Pinoy-anan ang gigusbat sa 6.9 magnitude nga linog sa Sugbo, ilabi na sa Northern Cebu kundi apil usab ang panginabuhi nila. Lakip nini ang mga manukan o poultry, diin nga guba ang mga infrastruktura base usab sa data nga gipagawa sa Department of Agriculture. Katong livestock gyud as katog yung mga commodity nga kuan. Di kayo nung dako no mga aras mga 1.9 million as of that particular kanang pag-monitor nila, pero ang dako og damage katong mga facilities no mokabat siya og mga 159 million. So all in all sa poultry livestock lang is mga 171 million. Adunay intervention ang DA sa mga apektado pinaagi sa paghatag kanila og ayuda apan magdepende sa resulta sa damage assessment ang ihatag ayuda sa mga biktima sa linog. We have funds from DRR, the so-called Quick Response Fund, and the other one is the INRIM Fund no, sa national that is 2 billion pesos, and the Quick Response Fund is 1 billion. So we have a system, we call it DRR-MIS, the Disaster Risk Reduction Management Information System. Wa pa mohatag usab ang DA kung pila ang danyos nga namugna sa mga pananom kung aduna man gumikan sa linog. Samtang nagpadayon usab ang Department of Labor and Employment sa ilang paghatag og tabang sa mga displaced workers diin miabot na sa kapin 6,000 ang ilang napahiluna pinaagi sa tupad program. Aduna na idulan sa 39 milyones pesos ang nahatag sa duli alang sa naasoy mga trabahante. Nasayran nga nigahin og 100 million pesos ang duli sa pagtabang sa mga trabahante nga nawad-an og trabaho kay nangaguba ang mga establishmento nga ilang gitrabahoan. So we'd like to emphasize na ang tupad is bayaran ang mga na-displaced workers nga hatagan og temporary working arrangements no base sa unsay mga posible nilang gamit sa komunidad di naapektuhan sa linog. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.